Hi guys! Good afternoon o good morning sa ubang bansa. And mukbang sa ta guys sa kay makuha sa akong tinidor. Kanila akong kanon karon chicken feet na adobo o murag half lang siguro yung nga cup akong kaon-on nga rice kay murag saway na ako sa mister kay dako na dako ay kong braso o bilbil. Kaon ta guys, adobo na siya nga chicken feet. Kanira adobo nga dagang sagol. O di man siya dagan. Coffee. Filipino coffee talaga. One. Onion murag inani kadako ang ginomo. Then dagan kayong garlic sa kabuok sa jud kahol ba. Then murag kanang lami guys. Sobra di sa akong baby. Ako siyang ipanangtang kay ang sobra akong gibutang og balik kay sayang. Ang gibutang na ko ani guys, kuan. Onion, garlic, ginger, spring onion, vinegar, sugar, black pepper, tapos dagang soy sauce. Wala na ako sa gibutangan og asin kay dapat ang adobo is soy sauce man jud na siya. Daganan mo direct soy sauce mong gamiton para brown siya or black siya gamay. So ito guys, magsugod na kog diet. Ay wa na. Narao. Kani siya, half cook lang siya nga egg. Duwa ako giluto. Then mora di akong kanon. Mag-snack, wala ko snack kadi bang ko hilig may snack. Di sad ko hilig mga junk foods. Ako labaw na akong anak. Pangmusikan ra. Lami din siya ko nang hamutan mo siya yung marinate. Sus, lami kayo. Saway ko sa akong master kayo. Sa una good person na akong naara ko sa extra small. Sa una, taron, small gyapon pero wala na sa extra. Si small na lang. Mag-gym ako. Nga may gym sa taas. Lagot ko mister. Saway ko, pero gwapa mong gyapon. Sa Pilipina ba? Kit-kit nagbukog sa manok. Dahil tiris manok. Balo mo guys kayang nai. Ano bang nasa bukid bitaw kung namang gyapon sa tuwa, Pilipinas. Halang-halang ba? Akong slice into small jud as in very small baka na yung chop jud nako ang tiil sa manok. Nardi sa ref akong aswayan ako. Daganon ako kuan na chili para halang jud kay halang good. Kaya sapit na ko mukpang. Isa kay tambalan niyo. Medical lang ako. Ang butahan din ako wig. Nakailas na stay na ako.
Bago to, kadahan lang adlaw. Gingon nga. Ako bilbil. Ay, alangan kay, unlimited man ko dire. Sa ato pa Pilipinas, limited naman. Dahil sila yung gawas ka, unlimited. Ang pagkaon. Na, pero actually guys, dili diya jud ko dako jud sa una pagka dagan ako. Nananok to. Ambot. Oh, wala man. Di ay. Akong anak nas taas. 15 duwa. Sus, yan niya. Pagluto nga diya guys para make sure na wala, dili mo magbutang asin kaya ng yung parat. Naganon na yun niyagkuhan. Mga half siguro ano siya. So isos niya ibutang. Ini so isos wala na ako sibtang asin kay mahadlo ko basig kanang di mong parat. So ako lang siya gipasagdan pabukal until siya nga na-dissolve ang iyahang kuan ang soy sauce. Then tilawan ako sus lang kayo. Tanaw siya kamay nga sugar na water para di siya tandong sticky. Apit lang sa masunog gabi kay siyas bar wala niya bantay. Ito ako sa taas. Pero okay man. Wala man siya nanukot. Guys, kauntag yung mga ako, everyday ko maglutog egg. Kaya ang ingon pa sila, egg daw, full of protein. Kaya ani ba nga ako? No, bitaw guys, no? Mga gulay. Ada luto na ako, daganon dyan ako mga. Kung dili manggaling gulay, kuan, tawag ani. Mga panakot. Bili, pananakot. Panakot. Mga lamas. Para, not just po siya, even though nga magluto kami. Mahulog na lang. Akong water kay warm water. Kay ganahan ko warm water ba para mas pindot mo ng warm water kay cold water nga makaon ka first time. Yeah, sa morning nimo or sa afternoon ba basta kuan. Na with coffee panglaban sa cold tugnaw ba. Na ang tugnaw nulusod mo kaon pag mga spicy para manulusod mo mga hindi mo ganit singot sipon. Sabi naman mga nagkaunda ha. Pasensya na. Noon siya ko magluto ano kayo. Dali bitaw lahirasan ng mag-adobo pa ganok nga. Kaon ng kaon. Kani kay kinahanglan pa nimong sikon ang unod kay puro man ibukog. Nice. Nakikita nyo yan? Kami nga dyan eh. Kami nga mo kontak healthy. Nga meron rice. Maniwang na ko. Wala kami niya. Mag-grocery mi. Balik ko dagang pagkaon sa mga bata. Kay sa ay bakit kapuyan ko ng buntag sa mga buntag kapot yung lawas. Yeah. Magtanaw ka sa ubos. Kusina nimo. Sus! Tay dagang mo gasunon.
Tas taas, tapay ita. So, parang quick cook na lang ba? Para sa mga anak. Anak, nandiyan na first time. Unahon ni mo kay, unahon dyan mo ang bata kay, mapas mo niya, prebiyag ka po. Prebiyag. Tapos namin magkita ng manok. Manok. Dede manok. Chicken pit. Kaya, tagsa naman ako sa may nagbuhan po sa grocery. Munang tagsa namin mag-meet anin niya. Diba? Kamu diha. Sa mga tagiang manukan, kamu kada-ada siguro mo magluto. Bitaw eh. Katawa po tayo panansa. Sa kitara ng inusara. Tugnaw mo na pizza, guys. Wala pa gani ko yung mga 10 minutes or pila ka minutes ko. 30 minutes. Itugnaw na ako. Nanulog na ako sa phone. Balik na ako, guys. Nangugas lang ako sa kamot kay murag sticky ra kayo. So ayan na ito na eh. Guys, wayin ninyo ang init na tubig. Ayaw po nang mope pagbuka ninyo himno na napaso yun mo tao. Sorry sa inyong dila. Warm water. Gusti kayo na para sa ato. Para sa tanan. Ang kopi na bugnaw na. Guys, wala pa dito ko na magkaon. Saan kay kuti man ko yung tiil. Kuti siya, pero enjoy siya magkaon ba? Dili boring. Mga pagkaon na niya, guys. Ang limpyo ko. Mga kukal limpyo. Pahuway ko. Turn off ako ng heater. Mabukod ko gabol. Ang nagbuhat ko ni mister. Nanawag ko niya kanina. Ako tubaga. Natuwa siya sa buwan. Akong video, guys, kung ganahan mo, i-click lang ang like. Ngayon, subscribe, click lang sa ubos. Ngayon, may ring bell dia, click lang para makita nyo na akong video. Napo kayo na i-upload, guys, pero kung ganahan mo lang, kung di mo ganahan, lang po i-like. Kung di mo ganahan, pwede na sa minute. Scroll up, scroll down, left and right. Pwede na naman manood din sa agos. Ay ko. Balik na sa manok. Lami man jud ko nyo eh. Ang pagluto ani, guys. Kuan.
First, yun yung limpyo ag tarong. Pero limpyo man siya daan. Ay, maharot sa ta. Pag na nang gitik sa akong luyo. Ang paluto kasi limpyo dyan siya. Wala dyan siya mga kuan-kuan diya. Tapos, tangan yung asin. Pislan yun yung mga asin. 2 times ba rin? Baron o isa. Tapos, simutong nyo, wala, dili na siya lansa. Inyo na siyang kuanon. Lapuawan ba? Pag init mong tubig daw, ilunod ninyo mga 5 minutes. Pagbukal yan. Gasan ninyo cold water. Tapos, simutong nyo, feeling nyo nga, sorry guys, nagkuanan na siya, busog na ang tiyan. Saan? Limot na lang ko. Tapos, simuto niyo siya, mula na siya baho na siyang chicken. Chicken plate. Ano yan? Okay na. Kaya muna to, inyo na siyang gisahon. Gisahon ninyo. Mas naman yun na nagluto mo mga mis dagang lamas kay kulay lang sa inigkaon ninyo. Amos na inigluto ninyo. Nakasuway jud ko. Guys, wala akong bukod guys. Yan lang ako nasilayan para wala na mga hulog ang mga buhok. Stress lagi oy, life talaga. Tira, basta kay kaon tag chicken pit. Kaon tag chicken pit. Ako doon niya ako sad. Ambot oy. Matabaw siya. Marami na chicken. Nipit. Oh! Warm water. Very healthy. It's good for our body. Healthy lifestyle. Give me lifestyle. Masama dahil. Ayan bot. Give me healthy. Kay cholesterol man eh. Process na ay dagang ko ang namas. Guys, medyo kayo mga amiga pang usahay, mga dili kayo saligan. Natabo mga basta ng tao na ba? Kung saan tamo. Ilahan naman sad na. Ato, sad ni. Okay ra. Sultihan na kag may problem. Palita. Mas mahal pa amiga. Ay. Mansad kalit ka yan. Okay amiga. Naman jud. Amas na ako. Kagamit mo amiga. Ilang ko ganag amiga kung turon ko. Ba? Makalagot na guys. Pero ganit mo. Sorry. Kung turon ka, ay na lang.
Ang ako aloe vera ba kayo? May tubo dyan mayo diya. Pilan na sa katuig diya. Guys, akong nawong ba oh? Tanawa ragod. Puti kayo pero simbako ka. Oh, simbako ka. Di pud na ni patay og. Kuan. Oh. Ano to? Wa ba pagigamit sa akong nawong. Ana lang manghilamos, manghilamos. Ana lang maligo ko tapos mahugasan. Ana ra di ko kuan butang ko sa akong nawong. Pero naaraman po na ninyo kung mamutang mo. Pero ako, di lang dyan na ako hilig. Bugason ng kogde, pahala mo din ang ka. Pakapanot, brush lang. Na, okay na. Kani ba yung sobra ta ka busy sa, di na ito mabantayan na itong lawas. Pero, wala naman po noon. Ako naman akong nawong. Kuan ka lang, usahay. Na ako'y bugas pero pasagdan na ako siya kung ano inanoon siya ba kaya nga ang resulta na may kawala magkuha na dahil na siya dagan kay umitom yun ang kuanon so pasagdan na lang ninyo pero masige dyan mudako pa-medical na lang doon na lang sa doktor pa mas mayong kabaw. So guys, ito na lang muna, okay? See you next time guys. Bye-bye. And thank you for watching. Chrisbella Show. Bye. Thank you for watching. Thank you. Bye-bye.